Maayong hapon sa inyong tanan. Moadto ko karon sa merkado kay kuhaon ako ang gipadala ni Mami Vic sa Akua. Wala pa nako nakuha maunang akong kuhaon karon. I-chat lang pud sad nako si Alshel kay basin makauli sila nara sa Akua ang yawi. Hala may tag makasakay dayon ko karon dayon. Hi te, moadto ko merkado. Oh. Ha? Diha raman ko te. Oh, nag-edit-edit ko sa video. Ari sa ko te. Lana na. Ah. Ay, salamat may masakyan. Dani ra ko? Merkado? Oh, merkado. Sa Palawan ko kuya. Hindi na mag-roundan niya. Hindi na. Round na ko na. Kaya na ta guys. Kada lang duha. Duha lang. Kari lang, 150 lang. Pila na siya? 150. 150. Pero madam. Tama. Di ako guys sa ilahang merkado diri. Niya nagpalit ko sa bangus. Ato ni isigang. Na Chinese pitsay. Sa pagkasinigang. Okra. Tulo 5 lang. Salamat. Nagtuyok di ay mi dito nag-agi sa Hadnaya. Gikan ko sa merkado, nagpalit ko sa isda kay amo ning isigang. Nana sila ni Alshel Dani. Nakauna na sila abot sa Akua. Palod sa kuhawid. Ganin na ramo. Dito man nagtuyok ka ang kuan. Ang gisakyan ako nakaabot maghagnaya, Hagnaya Elementary School man lagi to. Naguro yung gihatod. Moto ako tara kay suroy dito sa bike fair. Sa Magdaya ba? Ano si Mami? Asa si Mami? Hagnaya. Sa pier. Unsa man dito sa naa sa pier? Boulevard ba? Ah, Shopping view man dito. makasulod ra di ay dito di ay. Ala, Ako ihatag mo mo. Ato na isigang lang, ha? Ako ihatag mo. Unsa may hatag nimo? Binignit. Ah, binigmit. Nagbinigmit di mo? Kuan. Uy, binigmit guys, oh. Ipalit lugar ni Oh, mo. 30. 30 ni ah. Oh. hala si Inrek. 30. Hala, nalimot. Ikog charge lang Loto di ay. ang geng. Sayang nga.
Ato na lutuon lang. Napamay daghan kanon. Na, Napay ka nun, me? sakto ra siguro ni da. Daghan raman oh. Oo, ito. Sakto ra ni. Kanarang kuan lang ato lutuon. An, Kadagan rin yung magbungos, me. ha, duha man nakabuok. Sakto ra nga siya. Kaya ato nang Para maglibi ana day. isigang. Laba mo. Karon mga manang, ato na ning ilunod ang atong isdang bangus. Kay murag something nagbukal na siya. Ay haday nato ilunod ang atong sinigang mix. Ato na siguro to siyang ihurot kay gamay raman to siya ang sinigang mix nato. Kung sa'yo, sudan yan na po niya ito. Kanang kuan, tamban. Napa may sudan dani tamban daw kuan oh. Ginamos so na kay ko nagkaon sa ginamos so ko nagkaon sa ginamos kay murag lain na ang paminaw nato sa ginamos. Tamban mo ko na una sa. Nako gikuan dani guys, gihimo nga kuan ganaan sayuti. Ayun ninyo ni kuan na ha kay timugat niya ako ra ba ni gitungab Asa mo na siya, mi. para sa high blood. Nag-inom ko sa tubig nga gibutangan sa sayuti, gipaningot og maayo. Karon ato na ning ilunod ang atong talong. Talong lang sa ang atong unahon ha. And then isabay na lang siguro nato ang okra, pwede naman siguro isabay-sabay na ni. Pero ulahion nato to siya ang kuan, Chinese pichay kay dali raman na siya ka luto. I-half cook ra pud sad na nato kay para dili lain kaunon nga lata. Hala pagka perfect kay sa atong sudan sa panihapon. Gupas, dua. Sana ah? Kita, baby. Sana ah? Gupas, dua daw. Kisa may nag kuan. Katong sarap yan, gabi iba. Nag-comment sa ato video. Ay, di sa post. Kung anindot kayo. Picture? Ni mami. Kung kunindot kayong kamera ni mami. Masa na namang cellphone, mi? Kuan. Munang, Guys, kasi aron ko amo sa jud ning biyaan dani. Pero ako nang gikuan lunod ang katong talong daw kuan. Mag-CR sa ako kay basig mag-sure kita daning Ginoo ko mag-CR diri sa ilaha. Ako nang gilunod ang kuan talong daw okra. Ang kani unya na lang ni anak ko ilunod pag mag-abot mi. Ato sa nang takloban lang ang kuan lang bahaw. Basig junggabo ni sa iring lang. Ana. Ato mi sa iyahang mama ni Cardo, yang mama ni Alshel, ugangan ni Alshel dito ko mag CR karon. Unsa ba din nagtingga oh? Nya dili ni ilak dani, ilak ni dani kinaara ba tay kuan? Ala na aman tay gi-charge dani lang. Ay, nila makomi, dali, ano man ka. Ha? Tanaw lang na ako. Ato na nimo. Oo. Sige. CR na mi. Dili nimo ni isira? Isira lang. Ilak. Ilak nimo na. Sige ilak. Dili nimo na ilak? Ay, agbalik ra ko. Sige, tanawa lang ha. Tana guys, kay kalibangon jud ko oy, giahak ni ah. A few moments later. Kuya, salamat. Uli na ko guys. Ito na si Alshil. Aw di ara. Tana lang. Kana ko na kaya kay wa ko kabalo kun ang saon na pagkuan mi. Angon sa man. Kana ba? Kana naman lang kuang ang kuan oh. Ang tanang Ang kanang kuan. Ay, dali mo ko palit ito sa Doon sa ka? kita ko. Saka Alshil. So man iubos ni una da. Oh, Na kang ama lagi ni. Nakuan na. dami din. Uy, di ko wala man nagkuan. Dapat ka palit gasol mo. Ay, mahal kay gasol. Magason na namin ngayon. Ano tayo eh. Ang jud ang gason.
palit. Naunsa na kani ang akong niluto, guys. Atong tan-aw, i-double check nato ni siya. So, nag-asaw ko. Sa una din, itong nila na maano. Puk, sinabot ang nga steam ay. Pati naubos mo na ang iyong pre-50 pa na aliyo. Para tuloy-tuloy ang good vibes. So, atong gilagi mami, wak pa ito mga... Alalala, ako ba sabi? Ato nang ilunod ang atong Chinese pichay. Maghukad nami kay para makapanihapon na dayon. Wala timing kay naay bahaw oh. Oh, kaning bahaw lang, unahon lang, bahaw lang kay sayang ang kanon. Sayang. Dito ka, basta mangurot ang bangaw. Kasi mahurot ang bahaw. Lami ka itong timpla guys kay sinigang gid siya. Wala oy, Iwa ng mga ulo. lami kayo. Lami jud kaayo siya. Lami kaayo. Wala wa na guys. Kuan di ay. Kanila ito hugasan. Namay panaksan dira mi. Ama yung panaksan. Ayan din natin. Ali na kuan. Kasi pangani mo? Legit. Legit. Di bali igsuon na siya sa imuhang anak siya sa imong stepfather no? Si Reggie. Kaon na rin ta Reggie. Kaya dami kaya ang Reggie. Ako rin ginamos ganihan rin, oh. Para na to sa lamisa. Oy, Kauman kaya. dami atong suan. Dahil dili na siya. Ulakaw. Agay ha? Ang sarap. Pak. Kaya dili siya iniin yun. Ako mag-i-off. Loy, aleloy. Ito pagka-perfect. What's up niya? Ay. Ang itong isa kakuan. Okay, nakulod man ka, eh. Plastar, Loy. Barog lang. Pag-plaster, Loy. Ay, para busog, Loy. Okay, isa naman, Loy. Kapag si Mami din. Klaro ba atong naong liha? Dani kami ako para maklaro. Ha? Dani ka dito. Hindi na na. Ibutang sa nalagyan dito kay Piot kaayo. Kaya nga ka na, ano. Kapon na ba kayo mo tindog ng gikan ng kaon? Kapul di. Diri si Mami. Asan si Mami, day? Dani na siya. Mas inasar ako. Tinador kami? Di na, tinidor, magkinamot truck ko. May dura na. Kani ako niya. Iwan na siguro niya, eh. Ha? Uwan. Bagyo ko no ni. Pressure na po. Gastilan lamang minato. Alam nga on guys, pagkalami ng sultan. Bored ni, guys. Sige na, Reggie. Yeah. Magkuha na ta. Pag-Rachel. Ay, magpalitag ko. Daan. Ikaw may palit? Kasi mag-ulan. Magpalitag ko. Daan, Reggie. Yan, Reggie, oh. Para Dala na lang ng butilya, Loy. maka-cook si Reggie. O, dara, Reggie. Cook, Reggie, ha. Si Angel lagi nuktok ba ka lang? Agpauliw na ko nimo? Ha? Hindi. Nagdurugtog si Alshil. Basin pauliw na ko na ni Alshil, guys. So, ato ni i-plaster ang atong kuan. Ano, nagkuan? Naimpas si Reggie. Nagdagana ang tao ng bata. Di ara. Mga unjud ta. Kalami ka atong kuan ha, sudan. Di ara ang among sudan, guys. Bangus. Yan si Alshil. Si Cardo, Dalisay, mga una taon niya. Ato sa dito huwatan ang bata kay nagpalit sa cook, nag-ulan na ba o? Ang nagpalit sa kuan, ang nagpalit sa cook, nagdagana. O di ara, alin na, kay mga una ta. Hindi ato ibutang gani din. Sige na, kay magkauna ta. Ang magpili ikaw ha.
Wala kag pre? Ha? Balong pre niya eh. Sige na, kanaon. Dili ka ba? Basta lang naon. Sige na lang, pag-pre na lang. Kay, ikaw na din tala. Sige na. Listen to all of the MDs like this is available to receive from the price or your DM. Amen. Amen. Kao na ta guys. Tanan. Nawala mo kay lingkuranan. Kao man ni Ron. Tay sa padi, wag kitay lain. Sagdi na lang ni. Maglingkod na kadagto. Sige. Kao na ta guys. Sa malamig nga sudan. Nag-1 jud. Sao na lang ni ah. Sige. Kuha daan sa galay. May hotdog na eh. Dana lang. Si Kwan taga-iyo. Hotdog mo. Lami. Mga unta. Wala ka brown outon. Murag nag... Dili mo ingon dili doon out mo bisan bagyo. Ha? Dili. Mukalit ra. Mukalit lang niya, musiga dahil. Mubasad. Dere? Muba? Hindi kong bala sa uban mi nga lugar na puso ka ng uwan mo, burn out na, dugay ka ng musiga. Dagang mo kong reklamo. Ah, muba. Nahala, magkaon na tang tanan. Ibutang sa kadiha ha, kay magkaon mi. Uy, makaon na ta. Tawag niyo yun. Kusog ng uwan. Tignan mo. Aring kamot isprila kay para kahuman. Kanan mi. Ha? Pinaasit pa, mahadok ako sa unang mami din. Nga naman. Isang puta. Nya. Ang sabi yan gipang libak sa kuha. Hindi ba, sa una pa mayroon na, tapakita niya ako ng vlog mo na. Ano siya, mami ako, yun ha, asa? Tigil vlog. Ano mo na, diya? Nya. Diyan na. Sobrang ba natin, sa una kasama anak pa na. Nya. Dahil doon ka, kaya siguro kang mati. Si mami mo kay yung sige lang sa mga bata ang Makulit. formal. Ang sa pa mayang gisulti. Formal. Ano ba mo kuan? Ay, kadlo kay... Dili kaaway ni Alciel. Unsa iyang gisulti? Ano Ano oras? ba ito? Mahadlok mo yung mami sa una gani. Ano hadong kaka? Mangurog. Nga madlok man ka? Ug wala kay sala di gyud ka mahadlok, Mao. diba? Kung wala kay sala, wala kay gikahadlokan. Pero ug ikaw nga sad-an ka, Hadok. mahadlok jud ka, diba, Cardo? Oh. Mao na nga ayaw pagkahadlok kung wala kay sala. Correct. Kay dili man sad ko manghilabot sa imuha kung wala kay sala. Diba? Diba, Cardo? Munang ang inyo karon kay naa naman gid mo dani. Maplano mo unsa inyong kuan di kay puro ra mo gasto, puro ra mo lakaw, puro ra mo palit, puro ra mo kaon, puro ra mo kuan. Kinahanglan Pundar-pundar. plano mo. Daw magtigo mo kay dili katag-an ang panahon. Hey, ako din ko sa dente. Para si mami makakuha sa lamisa. Plastar. Para si... Ikuan na lang kay napamay kuan lang tulang. Oh. Di man siguro na madaot ang kuan para napasad mo masudan ugma sayo. Balik ka lang na ito sa mga. Huwag ka nagkaroon. Pinaksiyo. Biharang na. Anak ko yung suka. Ayaw na lang ako ng suka.
Sayo sa mga tao. Mm. Ako ting mata din ini alauna. Wala, ilan na mo karon, me? 43. Ilan, me? Mag 43. 43. Mm. Mura pag 40 da. Ay mura pag 30. Di, bago tali alsil lain ba? Lagi. Wala ka 40 po. Ang halata. Kuan ka na ang, ano sa'yo, sud ang galing na? Buntag. Mm. Ang Dog ano to? og aning Di ba, papanyod to ninyo, nagpayat pa mo. oh right me. Dungan na mo, nagkaon. Kada kaon, dungan na mo. Dogan. Mm. Kumana may panhapon, guys. Busog kaayo. Grabe. Dami magudang sudan. Minignit di pa sila. Lahi na dyan. Ato na siguro. Ang sarap itong binignit libre. Baligya. Baligya kay Sa kauban tapon ninyo. dili. Ay ha? Sa kauban tapon ninyo. Nabaligya. Oh. Dili sa kaning katong diri ato nang meter ba? Ah. Amigo na. Kumana may panhapon. Palitoron na ng materials, mga Pila man imong gikuan? hardware daan. Giutang ra nimo sa hardware ang inyong gikuan dani. Materials. Di ba ko pareha sa Mindanao, minahan mga lobby dito, me. Barato ra. Barato ra, mapasinso. Dire, ang lobby dire. Dahil man kami ang 2x2, 8, ang 8 ra kataas, ang mabayran nimo sa kuan. Alam, pila ang 2x2, 8 dire, day? Nasi. Lobby, kuko. 100 ka pino? Otso kita saan? Oo. Di ba din mo pa 100 kapin na si 75 limang isa ka 75. palid ano. Di ko pala sa Mindanao ba mina? Palit ako kapunan kinintos niya. Mm. Sensor ko dito, sa kalibor ang bayad. Di Mm. 1.5 rata ng gasto mo. Isnak pa kaon mo ora. Ang dire, Ang dire. palitanan. Palitan na. Unsa sa pilmiro ninyong kita unsa imong gibati? Murag di ko mo dawat di. Lain na kuan. Murag di si Alcil ba di ko. Kaya pagtawag na mo aniya ha Profile. profile lahi man. So filter man po di ay. Ay gikuliray gid siya. Kuan mo ito kato nga account sa una ra mo to nako di mo ko hilig mag-ilis-ilis account. Oh, unya pagkita ninyo unsa may imong ikasulti? Nagputi ra ko diri sa Ala, Cebu. Dili man ni si Alcil eh. Oh, unya. Hindi ko katuo. Ingon Nya. si ya mama nga Ako lang ang gidawat. Ako na lang gidawat. Unya, waday sabot ninyo nga mao ni mao na. Wa. Kung ala di man ni si Alcil in town eh. Unsa man ni siya? Nagtong Unya. tayo stress Nagtana ko lagi. lahi man niya. Naong Pag ang video naong call na na mo. itong kayo. Oh, Pag video call na mo lahi may iya kong galingon. ngano di ay magfilter. Kita na mo. Filter siguro. Pagkita na mo. Kita nung di murag di ako duot kay dai kagid niya diri. Kita ka kagid. Oh, unya. Pati tiil. Oh, Gikan mo ko diri sa Cebu. Muhilak mo pud siya nya. Murag naluoy ko ba na. Uban lang amaton. Uban niya sa amo, kita mi sa ingo, dito mi sa ingo uban. Pamalitan ko ng mga gamit. ah, Pamalitan ko siya ng gamit. oh, unya. Mo lang usap-usap ni karon iyang galingon. Asa gikagid ba di siya? Ang yara man siguro tiil. Iya to, tiil din niya pati kamot. Kamot to nang sa una. Asa kamot gikagid di magkamot di ay. Oo, sa una. Karon nagputi naman. Kay nakaatiman naman. Nanay. Pag-abot ako din si Bumi, pagpila kadlo, nagputi kog balik ay. Unya. Mo kani siningon ako makareglam na kasi mo ko galingon no kay mao talahi ra ba ini probinsya ug naanata diri sa kuan. Syudad. Mm. Unya. Mo siya karon pilingon na kay mga arte. Pili na hinoon. Ang sweldo hurot na sa pagwapa. Sa hurot yung order sa Shopee. Ha? Sa hurot yung order sa Shopee. Unya. Sagda na po na ako kay iyahan man na para man na po na sa iya kong galingon. Basta lamang ayaw lang mong igasto-gasto sa mga binuang. Muna mga atiman kasi imong kaugalingon. Kay basig mag-abalik to imong kagid. Nya lugusan nimo dawaton kay gikagid siya. Ako po an. Nya Ako na lang gikuan ay. naunsa man pagkahitabuan nga nag-uban man mo. Kuyog man jud siya. Imo di yung tabiaan. Ako tanay kuan karang ako tanay ingnon ba na ayun na lang pagkuyog sa ako kay murag kalain man niya. Nadala sa pagkong kaluoy niya kay ibig nagdan ako sa ginikanan o na Oh, nya.
Yate, ikaw sa lumbangan. Unya. Kayo mo, to sa una, eskwela o college, Wila balik siya, sa patos. kuwan siya. Oh. Nagkuhan siya, istorya siya sa ako. Mm. Kuwan siya sa ako. Pero, nanimahaw pa dyan ni siya, nagsakay mi sa bus, nanimahaw na may kaligo. Hagoy Ginoo ko. Lagi. Bahuta ni si Alcil. Wala kay kaligo di Alcil dato nga. Naamang good. Kalain na baho. Oo nya. Naamang gina basta stress kay ka. Tanaw na ko kalain Okay, ni baho. Wala na naman ko magadiya sa nagtapon siya, ngunit siya sa ako. Wala lang ako. Tingin na ako maglingi bakit. Kalain mo na baho na. Siloy. Wala lang ako kumukuhan. Sumukan, baba na kada. Don Alcil. Sumukan na niya, ay sa istorya. Unya pag kanaog ninyo, naagya po'y baho. Kanaog na mo. Kaya, pagkaligo dito sa kwan, ako nangaligo kami sa aton driver ba sa running water nung ligo. Dito mi. sa Hingog. Oo, naligo mi. Naligo mi niya. Let mi ng mga lotion na litang na siya kay Palitan mo lotion siya. mahumot o. Mm. Kanang make up sa naw. Oo nya. Mo to siya nangarte. Ngarte. Mm. Palitan ko ng mga short ng mga sexy ba. Mm. Malitan jud na ako. Para jud siya mo tao jud na naon di na ko Ang shirt na, ang shirt na ako karon mi di nagigo. Dili iring. Ano, Unya. Unsa ba di tan-aw nimo sa pagkita ninyo? na di murag dito tao eh. Di taw. Unggoy. Dapat iya buhok mi na. Ah. Dapat iya buhok na kalkag. Oo nya. Ang kalkag na unsa naman kawin taon dayo eh. Ako gi kuan na uton. Moingon na to na ko lulahin mo ni mo yam. Oo nya. Oo. Di palula murag may bukay kuan ba pero mauwa mo siya mo istorya kay gumikan sa ako ba. Mm. Wa ko mili lain baka murag makaingon ba. Oo. Murag ka kuan siya. Ako na matikdan sa iya. Uton mamalit jud ko nang bugkon. Magabot na ako diri resibo. Narbaho kami do mo palit niya kuan kay inom ko mangarti sa imong galingong kay mauutak kay narbaho. Nya. Siya palit jud na magapalit sagdan ako. No, karon pagkakuan na, ambisyosa na kaayo dayon. Na ambisyoso. Pilingon na kayo. Siya na manaway sa ako. Unsa? Pilingon na kayo. Siya na manaway sa ako. Nabali. Nabali na. Unya karon humot na. Awat na. Burger makado. Mo lagi nga di man nato agkakuan. May man na kayo. Naagod si mami. Oh, naadjay panghitabo nga ingon ana. Mo nang imong matngunan karon nga mag-atiman jud ka sa imong kagalingon. Ya kung uban malaki mi biya jud. Ha? Kung uban malaki siguro di maluoy tanaw biya siguro. Oh. Nga ikaw, Mao gani nga ako magparibang ka day kay usahay mo jud mi buhok mo. Ano mo kalain nga buhok mo mulbo. oh nya, Kuya ko naman, mag-order na lang ko si Happy. oh nya, Order ta batod. Mati na ba? na karon, Karon mo paano siya? Ang kana yang pamarpil siya gahi kayo di mo pamarpil kay luod ko no. di siya magpamarpil. Kay luod. Jay mo. Pamarpil ko na niya ang bayad. Ako naman imong bayad pagpamarpil kay gusto man ni kado nga ipapamarpil ka. Sagad na. Kaya Malo pa. siya may agbuot nga ag ipapamarpil ka kay yaman bayad. Sunod Hi na. kayo ni eh. Ha? Hi kayo lisugi mo ko sa mangayo ko nan Sel gaya ko nan baby kay ato ipalit. Di doon mo hatag tihi kayo. Kaya man di gibutan ang kwarta. Kabalo na kaniya ipos kayo. Unya Ang ang doon pagawas. unya ang kuan. Anya pagwapa. Siya ray mo palit. Siya. Ang imong sweldo, Siya ga mo kuha. Inaatanan sa iya ha. ang sweldo Oo. nya pero naay sudan ninyo. Perminti na. Di mo wadan. Paras ka ang nasa mo doon. Nya ko apangay kag 100 di ka kataga. Di ito mo hatag eh. Nya gitan-aw nimo naara ba yang kwarta? Basig wa na siya tigom gi palita na niya kuan pagwapa. Tihik yung gani kayo palit Iya, yung pagwapa. Apit ang Mananghid na ilong siya sa ko akin kuan. mag-order siya. Ha? Mananghid na siya kung order siya. Mas maayo na magsinabtanay ka mo. Pero dili lagi mo ag-away. Di yan. Tagsara. Mag-away rin ka nang na mo problema na. Kuan. Kanang mga sa lakaw-lakaw na magdali-dali. Nisog. Oh, nya. Karon wala ka bahuin niya. Mana. Unsa katong naa mo sa bus? Pagsakay ninyo sa bus, aglingi ka? Ang lingi yun, kalain kayo eh. Oo nya.
Kalay na may kamo niya diri mi kay sapra kayo. Sapra. Kanang naiya kamot kubalon. Ha? Kubalon niya kamot. Sa una? Oh, Kubalon niyo ako. kubalon kayo. Oh. Gilo kayo kamot. Alang, karon. Di man, pare, kuan man kayo. Karon din na eh. Kanya kayo kubalon. Karon wa na. Gwapa na. Unsay taon ni Alcel karon tao na. Tao na sa siya. Katong pilmero di ay Na, di ba? Sana ko bumunghi naman sa siya sila eh. kay ngano nag-ulbo ang buhok. Ngulbo bito, kagkagun mo siya ng buhok sa una. Mm. Kagkagun kayo. Hindi rin man inanay ako buhok katong dito ko na pwesto kung ayaan. Stretching ako buhok. Yung taon may nakita mo yung sinilas, murag Spartan na siguro. Unsa? Spartan ang sinilas, pagkita na mo. Asa katong dito sa Cagayan? Oo. Cagayan di mo nakita. Sa salay? Salay ito? Salay. Naunsa naman ka taon na eh. Ano ang sabi ko palit? Bungot na ako. Spartan lugar ya sa ilas. Oo. Nagi ko rin gid siya. Ang iya kwarta nga ako man agi kuan kun sa May gani yun. college. Nakapit na to mag first Pag grade eskwela niya absent yun, ko eh. kaya Ngayon siya napunta. sa ako ng kwarta may nutya. Kaya nabiya naman ko sa Padali isa ako kasi ng nabiya kaya ako naman ko. ipalit sa kwan, mga notebook. Padalan sa na ako kay sa'yo, mahilak na siya. Dala na ako na. Palit siya ng notebook. Kay kung nakakuan man ako na yun siya na seryoso mo kayo siya sa ako. Masa ba kung gitinarong siya? Kuan may nagka ingon ba si Pagod ka ng katuman to nung danag wala ko nagdiskwila katong singalan na tong kaya mo project na magluto-luto may ba na kailangan mag-adto mi dito sila balay kay magluto mi kaya mo ibalik ya ugma business pang ito ang akong yung trip kung ito kong kuha Nya. awa na wa magugakuan kayo wala ko kwarta ya nag-absent ko napagkaugma pero magkuan na siya di Makita na lugar mo pag ugma. plano na lang kung kuan Bagaimana lang magkuan tayo Nya. nanay din ako tagaan niya uban siya sa ako. Sabot na gito ninyo nga magtaban mo. Nalagi. Hindi mo po ningon na to. Baho ko no si Alcil. Baho ko no si Alcil pagkita nila aglingiw ko no siya kay baho. Nausaon na lang na. Pero karon di na kuno baho. Humot na kuno. Ay, Ginoo ko kinabuhi sa tao lagi da. Ang ako lang kuan sa inyo ha, magtigom mo. Ayaw mo pagpataka o gasto. Kinanglan mo gasto mo kung kanang importante kaayo pero kanang unsa palit-palit na lang mga pagwapa unsa diya. Ayaw na may. Ayaw. Nalay sabon, nalay kuan di man kaag kuanan Alcil sa pagwapa. Pero dapat food control nimo di kay puro lang pagwapa imong paliton. Pares ani nana mo ingani. Maguna-una mo nga kuan ganaang maguna-una mo magtigo mo kay di ra ba katag-an ang panahon o pahawaon mo dani sa inyong amo. Nya asa mo paingon. Balik na pud mo mamoy anan. Oh. mo gina ko ingin siya ay lagi na kay dili ba niya Toyota Magtigo mo mintras na pa income ninyo. Ako gi Saan pagtigo ako gi nga? kuan ni sa iya gi tagaan ko siya instruction na pagtigom na ng kwarta kay basi ko makairing na naibalik na lupa mag-down ta. Oh, lote gid ang Lote. inyo kanon. Lote Siguro ba? dahon. Kay kung nailote na padawnan baligya di ato dawnan. Bayaran na to kung pilay kasabutan, kung pilay monthly. Ben bayaran ba? Mahantod naman nga imo ra na kadugayan, di ba? Oh, maimpas ra man dai na Maimpas kadugayan. Muna inyong naon di kay puro ra pagwapa. Palit lagod sa pagwapa mga kuan lang pero ayaw gid sa pagpalabi. gamay ra pa paliton 100 ra kay kapin di kay abot sa 200 asa ko mo palito Dili ingon nga agado ta dito kay magkaon ta, agsuroy ta dito kay naay bag-ong opening. Mga unta dito. Kaya magplano mo unsa inyong kuan. Daw dili mo magsigi inawaya. Ha, dili mo mag-inawaya. Kung kuan, kung kinsay sayop sa inyo ha, mangayog pa saylo. Di kay ikaw pa mo'y sayop, ikaw pa mo'y mag-isog-isog. Urog si Alcel. Ha? Urog si Alcel. Nga naman, Wa pa sayo. unya, pangitag kakampi kanto unya, Wa pa mo. may isog-isog. Ay, gito liday gid siya. Di ka na may Alcel.
Tagsaragay tagi kuan. Nga naman si Alshel lagi lisog ay. Ang na. Talagsara mi kung So, pa sa maglaban uhong. ang ulo. Unsa? Isog pa sa uhong. Nanayati gid siya. Mo nang di mo magkuan, magsinabtanay kamo kay kamo raman din ni duha. Dili na to katagan ng panahon masakit ta. Magunsa na lang. Unya way kwarta. Mo ginay timan-an ninyo ha. Timan-an din ninyo na Alshel. Kay okay ra og duol mo sa si Alshel layo sa pamilya. Okay ra ka di Ricardo kay naay mong mga ginikanan dinhi. Pero dili biya sa tanan higayon nga ang ginikanan naay kahatag. May man og ang ginikanan og naapoy daghan kwarta. Kinahanglan magtigo mo. Kay di na to katagan panahon mag-ingon ang amo nga hawa sa mo diha. Oh. Wagid mo mahimo kay di man ni inyo yuta. Maplano mo kay kung naay luti. Birahi dayon. Kay para hapsay na din ang inyong panguna-una di na mo ingon nga kon salamat gani mo dani kay wala mo'y abang di ba? Wala mo'y abang. Ako may nagdesisyon ani nga maglain ni kay. Malagwa lang ko ka. Ayun to. Una nga ayaw ninyo usiki ang panahon tigom jud di ba guys? The next day. Magkapinasad mi naada si Alshel og si Dudong Cardo Dalisay Hi na ay pandesal o magkapita kay Pabulod na yun. pagkataon-taon na ni mamahaw na sad kay mag-duty na sad ni silang duha. Unsa man din dag luto sa sudan? Ay, kami So itlog Na may kuan mi. Ano ikaw, me? atong napamantong bangus da. Napay bangus. Napay sinigang kay kagabi nagsinigang man mi. Napoy inununang. Malang og tuloy-tuloy ang init karon. Manay lang nilaban ni Alshel kagabi eh. Mag-uwan, bukulason na lang din ako na. Di naman kukuan kay kanina na ako pamahaw. Bawso na lang sa dahin unya sa udto na. Ang baon ninyo? Buka dami, me. Dito mapaitsudan. Nanay yung kauban man. Alas 8 ang ilahang in dito sa hardware sa ilang gitabahuan. Saan na din ka nang haliblatin? Okay. Kapita guys. Hi guys, mga pita. Ano ba, lighter rin yung rin? Aman imong baon lang, nagkuha na kasi inyong baon. Pamahaw na silang duha. Ako, nagkaon naman ko sa kuan. Pandesal, ilang baon. Gamay ra malagi ni inyong kanon. Takto lang namin, eh. Ha? Takto lang kayo din yung daghang tao. Hindi na mo mga Samot mo tambok kag yun. Di ka magpaalkan si kaon. Dahil si Alshel, dako ra ba ni kaon? Ikaw gamay kay kag kaon. anang dito magkaon na, luya. Niwang kimong lawas. Si Alshel tambok ayo. Lupig. Mo na giingon nga hari-hari di si Alshel dani. Bitaw guys. Basin unya mo pauli nako. Then abangan na lang ninyo kung asa ko makapaingon. Kaya pasad ko kay baw ug asa ko paingon. Nya ang katong gipadala ni Mami Vic ako sa tukuhaon unya before ko mo kuan lakaw larga paingon sa Cebu. Pa Cebu na ko paingon unya. Abot sa Cebu maghunahuna pa ko dito ug asa ko paingon, ha? Sa'yo naman kami makauli. Sayo ra mo makauli unya. Kung kimingawon sa pimini mo, sa'yo niya mo uli. Naunsa man diri na lang ko puyo, Pwede gapon. ha? Pwede gapon. Kaya para dili ko maguli. Bitaw ang diri sa ilaha area, okay ra pod sa kay diri sa ilaha area. Na ay tubig, dili kabalakan. Pero mao lagi walay CR. Kagabi naglain biya akong tiyan kagabi pero nawala ra man sad, nauna na ako agay. Unsa may Katulog na gito sila, ha? Barang tatong kikaon din eh. Aw yun na nakatulog na sila. Nya mamirisyo ta dito. Na. Naama ka dapat libang mi.
Wala gani, giagwantaran ako. Nawala raman Sa sad. baog ta ka kay sa'yo magbakod na alas 12 pa. Kinsa. Sila ni mama. Di man katulog naman sila. Lisod pud og kuan tugawon. Maghimo sila sa CR guys nya akong gignan nga kung naanay kuan, naanay ilahang nahimo nga para sa CR ako ang bawl. Nya kay karon di pa man sila makalihok dani. Nya pohon-pohon pag magkakuan na sila, na sila mahimo nga para sa CR. Ako lang dayon ang bawl. Kay para naana din sila CR dani para sunod na ko balik diri. Hindi na sad ingon nga agkapuliki patag adto dito sa Pikas kay maghasol-hasol pa sad ta adto sa Pikas adto dito para lang mag CR. Mao nang may gyud nang naa sila CR. Gimingaw nakag-uli dito sa Mindanao. Nya mag-uli ka dito, mag-unsa naman sad ka dito. Ha? Naibaw mo guys, dito sa bukid, wagi income dito sa amua. Munang ang uban dito nga kuan kana ang tambay. Pangita gyud paagi nga pakatrabaho. Pero na may uban dito sa amua. Di man ag lisod siguro kay tagay Ginoo ko mao na ginaa nga makakwarta gamay, tagay dako, makakwarta gamay, tagay dako. Mo na kalipay dito sa taga-amua. Mo nang kung ikaw magpundo dito nya wa ka naanad sa kuan area, wa ka naanad sa lugar. Labi na walay kita. Laayon jud ka. Ganahan ko nimo magkaon. Gana po na Bulaos kaon. Sabi mo. Lagi. Hala, no, Ni anak ko ba? Ni ari ko kay bisag giubo ko ba kuno basig muuli na nig Mindanao. Wa ko magdang makita to lo. Uy, ganahan jud ko nimo kay ngano na simple jud kay kastanan. Ganahan ko sa imong mga content. Pambukid. Ay ganahan jud ko. As in ganahan. jud Lamay ko kay nga. nakita nimo ang kuan katong nag-check-in ko dito sa Oh, kuan. na-shock lagi ko, nakaingon ko ay ko, hala, nganong naabot mo ni Sandy Mio siya? Uy nga, sige ba dyan ko ka ng kuan nga magkakita dyan kanya? Layo ba yung ang Mindanao? Mm. Wa ko magdahong gid ay. Ala no. Lagi, padayon kasi mo, ganahan gay ko ni mo gid. Kanang, na kung ba na, hala, gini na ka doon, gibalik-balik na ko ang imong video. Oh. I-like na ko ato gani. Katong na malit mo. Nagpalit ni sa Oh, kuan. katong tab. hotdog. Aw katong Dili, sa hotdog po. Wala pa ko Mm. kakuan adto. Katong gahapon to nga video nagpalit mi sa sudan sa pamahaw. Aw di ay. Oh. Oy, ganahan. Na nakita nimo ang kani dani. Dugay pa ka kay na ato ko iha. Abi na ko dugay pa ka. Tanawa oh. Katong kuan gibalik-balik na nako katong namalit mo ba? Oh. Kaduhan Dito na to. Oh, dito di ay mo oh. Wala madam mo. Uy, ganahan gusto nimo amot ato mo jud. Lagi. Ala guys, na si Madam Ani. Thank you so much Madam. Taga kuan ni siya, taga diri ra ni Oh, siya. Sandy Mio. Yan Nakita na, na jud in town. Diyan ha jud ko diri, grabe. Lagi paningot ko kay nakakita sa imuha pero jud ko na ni ana na jud ko sa kumbana nga ganinang kadaan. Pwede ta imo kong kuyogan. Mm. Asa naalagi ako ang kanang ganahan nga vlogger. Oh. Gud uy naagi Sandy Mio. Hi Wala, guys. madam, no? Uy nga silang lang si kanang Si iba iba, no. oh. Oh, malingaw jud ko ay. No. Ako agda. Ala bitaw Madam, salamat kaayo ha kay nag-ana jud ka diri. Kanang moingon nga notify maghuwat jud ko sa time Oh. nga makuan kay nadugaya pud sa time ani niya. Oy kay mo kuan man dayon ka sa ako ang inig sa YouTube ba. Oh. Lo, Hala, no. ganahan ko sa imong mama. Kanang simple kay jud kaayo niya. Kanang ko sa imong Bukid, mga bukid di jud ganahan siya. ko. Oo. Mm. Kanang ko sa imong mga content. Kay Mm. kanang kuan na dili jud ingon nga kanang mga kuan kanang unsa imuhang kuan maora jud. Maora jud oh. Ay, loko dali ra pud mo di ay no. Kuan naman Ini ka ko human da. ani asa man ka? Kuan mo ato sa akong batchmate Asa man? sa Mandawi. Asa man daw eh. Oh. Nya plano sad ko mo ato sa igsuon sa akong papa to as sa aming Lanilya. Oh, kay dito ba ka sa imong igsuon katong walay kamot? Oh. Oh, naa sa Nakakita gyapon ka dito. Oy, oy,
every day in town ko nagsige ko buhat sa imuhang unsay mga kuan nimo. upload. Oh, Alam napangutan akong bana. Mag-ana din ko. Isa naman Alam, ko tara. madam, no? Kung ganahan ba ko ani, ganahan ko ni Mario tibutan limpyo man yung balay. Yung magluto ko. Kana sa raging kanya. time dam bitaw nga kana mawala bitaw siya sa timing nga puro na lang tagay bitaw naamong koy magalgal sa Mao sa lagi. munang wala jud Oo. koy dag-anan dito dam kay ngano Oo. ako mga uyuan mga igagaw nakapalibot dito sa Oo, oo. amoa Oo, sa oo. payag Oo. yahang mga amigo tanan Mo munang wala jud koy dag-anan Ganahan ko sa inyong balay. Ari diri be. Magpicture sa ami. Okay, kato nagpalit kag kuan isda na ako siyang giingnan sa nga. Kato bang pag first nimo nga pag-abot dire Oo, pagka oo. Monday. O picture min duha. Okay, ako ni pakita supportive sa kuan. kay si sir no Oo, na siya ay. Daghana. daghan na Oh, okay. Lipay kayo siya ay pag Lipay kay ko ako Nalipay, kato. salamat. ako kaayo. kay mo mukha na nga feeling kay mm. kuan god lagsar gud na nga. Lagi. oh bitaw Kami pod Lagi. may lang Ipakita Dumanan ako sa kawit, kuan nga. ano? Oo. lipay kayo siya. mm. Mitag na aparon. Ay, nakahilak ba yan? Jud ko pagkakita na ako sa imuha Gani. in town. Oy, kay sus, ginoo ko. bitaw no Ah, nangadlangan mi ganina. Sige ko balik pa yung tanawa. Asa ni Dapita bi ang iyang lugar bi kay ato ni pangitaon diri sa punta-punta man ni diri. Oo. Wala ka ni Dado. Ukan Dado. Oh, sa Hagnaya daw. Gamay nga lugar. Asa man to nagtrabaho si Alger di ay? kauban Kadado. sila Kadado. kauban sila kanang enterprises bitaw danat dam Amado di ay. Amado. Asingwa gani. Asingwa. ah Malagay Oh, ko na dito di ay. naray lang balay niya oh Pagkita na ko sa dulo nga Sakto. building ko kita Oo. jud ko ani, kita Oo. ko ani. Oh. Katultol ko ingon siya. Tuloy-tuloy ko. Di lagi harita diri. ay hindi kuan madam Oh, si no Maya salamat Mia. kaayo Ay, nya katong imuha mga supporters dito sa Cebu no, katong librihan ka. oh gidala jud kog Oo. kuan Katong vlogger po to siya katong magtiayon. katong Katong magtiayon mag-Jollibee. nag-vlog to Oh, siya ganun. Oh, na siya di ay. YouTube oh pero murag dili siya updated karon sa iyang YouTube kay tan-aw sa akong ay tan-aw na ko sa iyang kuan murag 6 month naman to wala siya Mong upload kay gipang tabangan dyan nimo imuhang mga isuon. Mm. No, buutan jud ka unsa na jud ka haog ko ano. lagi kana sila sugakod lang silang lagi oh. gyapon. Daghan jud kayong salamat Hello guys. Nakita na gid ni sa akong idol, Maya Mia. nagkaon-kaon ko dani sa kuan Oo. pan kay wa naman ko namahaw edit ko sa video kinana po ko i-upload Oh, di ay. Oh, sige. uy salamat gyud kay paghadiri dam Oh, sige oy. Okay. Uy, amping kanunay ha. lagi salamat Padayon lang gid sa imuhang kuan. Mga kuan. Sige, salamat bye-bye. kaayo Sige, sir bye-bye. salamat Thank you sa salamat kaayo lipay ka na siya. lagi Ay magdaho pag akada ko ba sa Remio. San Remio manisya di ay no Oh. San San Remio Remio. Ang imo kay San Remio man to. Oh. Nagkataway ko San Remio. Kuan na dire lahat punta. sakop ni siya sa Hagnaya dili doon lang Oo, Hagnaya oo. dani no Oh, kay kuan man ni siya barangay Punta. Ang sa Oh. Hagnaya pod barangay Hagnaya. Oh. Ang amo ang gipuy-an barangay Poblasyon mo gitilungsod. dito sa Oh. kuan ay 7-Eleven Oh, sa may banda. 7-Eleven sa may munisipyo. Uy, amping. Salamat kay Madam ha. Sir, salamat. Ay, amping Oo, ha. salamat. Buhat mo sa uban nimong mga kuan. Upload. Oh, sige. Bye. Bye, Madam. Hala, guys. Grabe, imagine. Naglingkod-lingkod ko kay gi-edit lagi na ako ang video. Hala, oy. Hala, para ba ako naka-toothbrush basig na ay ginuo ko nagkaon ra ba ko pan. Unsa may itsura na ako di. Lamo, wow, matan ni Madam, oy. Hala, thank you so much, Madam, for coming. Tanaw na to akong kuan di. Basig na tay ginuo ko biya ko ka-toothbrush. Nagising-ngisi ra ba kong tan-awng Madam. Hay, salamat. Wala ko ki. Ay, ginoo ko. Magkukuka prepare kay abi ko magkuan ka na ang mulabay ra sila ni Madam. Nya, hala, nihunong man. Dani ko nag-edit-edit, guys. Nya, nakaabot sila. Wa ko ka prepare sa akong basig na imuta. Nya, basig na ay kiki. Akong gitan-aw sa amin kay ngano. Nagkaon di ako kuan pandesal.
Pero padayon ta pag-edit. Madam, salamat. Muadto ay sana ni Madam sa Norway. Bisa na lang ang gihulat nila. Thank you so much, Madam, for coming.